Manakaw, may unin pagka na naman mo, may mabaya ka magpahijama. Pasalan sinbiad ko to. Unin pagka na naman mo siya. Kanaman ko magsakitin baran ko. Okay, asay haliin specific baran siya. Taikod ko, dihan Taikod. sambil paliog ko pao. Paliog Na pa. nakahijama ako, alhamdulillah. Wayroon na ka na naman ko, tagna pagiluton ako, bang ako dumatong din na school o din na madrasa. Paghiluton ako sin mga anak ko, magsakitin taikod ko, na nahijaman man ako, alhamdulillah. Wayroon ka na naman ko sakit, sinbaran ko. Mashallah. So hawak to yan to, way pa ko nahijama, in pagka na naman mo biya. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Muna-muna, awal ng buhok tayo manghudta, yari kadayang. Inshallah, di ko nanganan mong siyo kadayang. Interviewin ta, bang uno naman in parsababan, unin benefits, may ta siya nagpahijama, hariin siya nakarungog, may ta siya naghijama, uno in way, para na-encourage siya, may ta siya nagpahijama. Okay, kadayang, in first thing, pangasubo, hariin mo diyungog in paghijama. Palansin pagijama, yung ko yan na school. Okay. Kasi nagagad kami ba ni sister umurayhan, story siya kako. Dito ko biya nakuan, nung mataod siya nag-story, makamataod yung story niya, biya marayaw, bihay ni, intao masakit, maiging sakit, para sa baban hay jama. Okay. So, wayron ko nakarungog aside din kay umurayhan. Unday sa mataod kadungugan ko. Mga kasi amaon ko, inaon ko, nagpahijama sila, ang inaon ko biya di sibat ko kaluban ko ng niya. Nadiray sab sila. Iban barangay na mo, Ustad Musa. Na siya ko na kolong niya para kolong niya makabaklong niya tubo mo. Na biya tuwing kuan niya sa Inshallah. Ini karwa. Nakapaghijama na ka, may unin pagka na naman mo, may mabaya ka magpahijama. Pasalan sinbiad ko to. Unin pagka na naman mo siya. Kanaman ko magsakitin baran ko. Okay, asay haliin specific baran siya. Taikod ko, dihan Taikod. sambil paliog ko pao. Paliog Na pa. nakahijama ako, alhamdulillah. Wayroon na ka na naman ko, tagna pagiluton ako, bang ako dumatong din na school o din na madrasa. Paghiluton ako sin mga anak ko, magsakitin taikod ko, na nahijaman man ako, alhamdulillah. Wayroon ka na naman ko sakit, sinbaran ko. Mashallah. So hawak to yan to, way pa ko nahijama, in pagka na naman mo biya, magsakit, magbanho din taikod mo, at magtugsok lang tabihan. Very ni sakit niya. Na magsakit di ako makatug. Na namita ako kanamurayan, di ako lang kumataka. Di ang magpahijama na tao. Alam ko, kitaon na ba, na pag na-try ko man biya na ka na naman ko na inshallah kaloy ni kabalikan biya, makuan na isa bako. Inshallah. At least yan, yung taring hambo ka, client na mo, in nainang si Asbab, in hijama, apar sa baban, naigin sakit. Inya to asbab sadya. Daing katanding Allah subhanahu wa ta'ala. So, hatayin biya magsakit yato, maginom ko mga ubat at awadi. Depende sa bangon sa masakit baran ko, maginom ako mga laksan, sa dida, biya wayra. Na nahijama man ako, minsan ako di mag-inom ubat. Aon yan, pero lugay sinahijama ako, bang ko biya na namon, mayroon ka na naman ko atay ko na, sambil biyaon. Mashallah, Mayroon alhamdulillah. tuod. Minsan ako magpanaw, unong hinang ko, mayroon na to, alhamdulillah. Alhamdulillah. So, yung mga kuan, asbab yato in hijama, kaya uli ang sakit sin pagsakit sin taikod. In pagtugso, katawalo niya, pagpamanhod sin taikod. Before magpakainom ko ng mga uwat. So, habiyaya, maubos man ko naghijama, in mga uwat yato, iwan in sakit yato, magkamis mo. Ay na,
Oo, mayroon tutod ka na naman ko. Mayroon ako nagbi mga alaksan, nagbi mga minsan Iskilan. kuan MX3, mag-inom ako mo sumuhon. Magsumuhon, mag-inom Oo, ka. mag-inom ako nung magsakit na biya ako. Alhamdulillah. Alhamdulillah, rabbil alamin. Alhamdulillah. Na ini ikato ha paghijama mo amin lang ta during the time of procedure naghijama ka pasalaw magpangasuka ko unelo niya bro oms ataw wala niya kawanan mga check oms daw niya masakit balon niya maghijama na iya sumuntain in client di kadayang masakit in hijama tawa bukon Bangko biya na namon, wayroon ka na namon ko biya sakit. Magitok lang siya tiyo-tiyo. Yung panghati ko bang siya ko suumyan sinkwan niya masakit. Wayroon ka na naman ko, alhamdulillah. lang tayo ihako nami biya biya. incision. Wayroon to ka na naman ko. Magitok-gitok lang siya. So in point din dito, bukod siya masakit, Mayroon sa ka na naman magitok ko. siya. So, magitok lang siya. Hindi ko Ang sa ito in ka na naman sin taong maghijama. Kasi pagkakitaan ko bihan, maghibalin si kinila. Alam ko, may tabi ko siya subuko. Ang doon biya, maas-maas. Alam ko, babo, masakit lang na di. Uy, kulong na nakananang kami naghijama. Alam ko ay, alam ko, uling ka na naman, uling na magitok. Na pagpansimbaran ko biyan, ka na naman ko rin sabi, magitok-gitok siya. Alhamdulillah. So, pa mga kuan, pa mga katotay manghuran, amilong ta mabuka ang magpahijama na ay nakamubuka mismo from the client mismo din kay kadayang naghijama siya bukon siya masakit sa iya tuing gitok. Magitok-gitok lang so, siya. Alhamdulillah. So, ibig sabihin, mga tumagitok siya, ma-relax pa yung baran mo. Amin na nga lumeto, panghati ko magsakit siya. Di, iban wayro lang, alhamdulillah, way din pa sintay ko. Alhamdulillah. Wayron tuod. Alhamdulillah. So in pinakalas biyayaon nakapaghijama na kaw in sakit niya how open magdatong pa imbiya magsakit din na kauna. Nalugay sin nahijama ako minsan ang kaminsan wayron tuod kan wayron na kana naman ko magdatong sakit taykod ko. Wayron tuod alhamdulillah. Alhamdulillah. So masya-Allah mismo in client nagiyan. Wayron tuod. Siya na mismo yung nagiyan, talagang wayroon nagbalik pa yung sakit after siya nagijama ka. Mga 2 bulan na yun. Wayroon na ka na naman ko sakit sintay ko. Alhamdulillah. So kadayang biyo na sumunta ka, bang in aun sakit lang tabi ang mga high blood ka, medical condition mo, aun ka medical condition. Unin biya mga medical condition mo, high blood ka, atawa mataas yung cholesterol mo, atawa aun ka back pain, lower back pain, ununin biya aun sakit mo. Wayron ko biya sin doktor lang niya inikaw aun biya to diabetic, high blood, atawa aun arthritis mo. Wayron ko biya. Now natuken ako sin doktor. Ubos nila na ako sambil mga long tabihan ubat. Ka-check up to ako. So unin ko in baita sin doktor. Nabiyan to, Juan, Dr. Wali sa nagyan kako lang na itry mo lang niya inda magpahijama ka. Pero wayron ko specific bitaan aun sakit mo biya mga high blood ka. Why ron sa Why buka sa ko pila? why ron da mababa rin dugo ko. Sa long na itry mo bang yan long nga di magsadi maiglong na yung sakit sin gulit ko gay mo bansin ko mo pagpahijama ka. Nabitan niya ako sa kaingatan ko bagay kami kay Alhamdulillah. So biyaon day nga mga kuan niya to inliog mo, muli po kayo mo, di na to siya magsakit. Di na. Ang bara kumalang ta in second procedure mo, mag-session ka para ha-migraine mo. Na inshallah. Na takaran ta in part 2, lokalo after sin pag-session sinambog ka tayo mamuli kadayang, magkataon tain namin susunod dito. Bata supaya kay ngatan sin client tabang biya diin tuod. I mean, masubaybayan sin mga kaibanan nabang bunal tuod in sunnah sin Rasul sallallahu alaihi wasallam day nga mga ikaubat kanya na inshallah na kadayang last final message para i-invite mo yung mga tao atawa uno-uning kabayan hibayta hijama center. Assalamualaikum pamangatay manghud ko kakasihan iri ako di hijama center biyaon bang aon masakit kaniyo yari ni Jama Center
Hasan, ala exim PSA. Bang aw masakit ka mo ay na kamo mag-ang mari ay na kamo magduwa-ruwa law niyo masakit di masakit. Marayaw impara santa bang kita mahijama. Iban uno yung sakit aun par sa baban pag-ubat. Minsan uno hinamon mo pa-doktor ko pakuan ko pakain kaw. Ako na nakapadoktor na ako pero amuray nin par sa baban na sakit ha ijama inkuan ko maiging sakit ko. Insyaallah, insyaallah. Jazakallah khairan wa barakallahu fikum. Insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kung bang mo malayo balikan ta.